sa chikaan kay karon ang adlaw nga pinaka-importante sa Hogson Sigro alias Sigro. So sa kadugay karon kaslo na gitawon siya. Yeah! Pero talaga buang dili sa ko kay update sape saka anak dots karon kay gamay ra kay nga celebration ila ra jung official nga kaslon sila kay no laim sa kay tanawon di sa kaslo. So dire ra mo gikuan giheld ang kasal na tao mi pastor niya ni kuan mi ya moto set up na tanan nahuman na gyud nila set up so karon na jud ang event upali way mo tutol tigil ang kasal way mo tutol kaya ako katutulon ka di ko tutol choy kani ron amoy ipakita ang mga kabiritson niya sa kasal so dilim ta ako mag-vlog niya pero nagsarap tang vlog ng kasal di ba asa mo kita di ba nagsarap di ba di ba amo so karon si Amora og ako na lain sige gamay ra kay bisita inihap so Amora tuon ron tara and that is how God saw how marriage should be. I feel like new sunglasses, like a brand new pair of jeans. I feel like taking chances. I feel a lot like 17. I feel like windows roll down. Yaman, do you take Romeo, Aurelio as responsible with it? You take me right back when we were kids. Never thought I'd feel like this. Like when I close my eyes and don't even care if anyone sees me dancing. Like I can fly and don't even think of touching the ground. Someone who comes to the rescue of another. So, Quinty is brought into the side of Romel to rescue him from loneliness. alright sod What? Ano mo kami? Thank you. Saya kinabuhi sa Dito nagdumpay din ako. saya kinabuhi sa Munyago. Mauro Japon. Para Japon ka Japon. Mau Japon. Tahun Japan. Tawar, ninja masuk ka. Saya kinabuhi. Mauro Japon. Ako kabaw na, kabang na ako dali. Lara ang bagong kasal. Lara ang bagong kasal.
Unsay kinabuhi sa bagong kasal? Unsay kinabuhi? Sa yung masulgyang mga advice ninyo sa... In a few minutes, mawala na ni. Maprindan. Amo na ni. Nagkautang-utang sila, so Prinda na yun ikaw man na ni College Bike, kay Prinda na duha. Kinsa man mo dawat og sing-sing dra, ing nalang dra. Bye bye. Farewell to you, my friends. We'll see each other again. Hoy! So, namin sa balay. And so bago rumigikan sa kasal, ang lesson sa vlog kay dili importante kung unsa ka bungga inyong kasal, basta lang makasal mo. Di ba na? Di ba na? Okay. Okay, di ba? So dili importante kung unsa ka bungga inyong kasal lang. Tinuod na. Importante, magisingan. Importante nga kaslon mo Nga, nga bahala ko ikaw tao. Basta importante, nakahalad na mo sa iyong kaugalingon. Maraming pinaka-importante. Oo. Ala. Amen. Hindi importante ang kaon, importante ang kasal sa magkiayon. Kung unsa kadaka yung gasto, Oo, bahala. nagyapon. Oo. Kung mapugupong ko, o in grande, mauro gyapon. Mara gyapon. kasal na gyapon pa do. Kasal gyapon pa Oo, do. Ay importante ni luhod kas Ginoo ni ni luhod at tubangan sa. Lalo siya buok mata sa mga tao, mata sa Ginoo. Nay blessing sa iyong pagpuyo. Okay, very good. So mao to ang lesson na. Timanin na ninyo. Ayaw, huna-hunaan. Oo. Ang taong importante, barugi inyong kaugalingon. Aron matunhay ang iyong dagan sa iyong Kinabuhi. pamuyo, iyong kinabuhi, iyong Oo. mga anak. Oo. Sakto papilis. Sakto papilis. Oh, kana. Kala. Okay. So mao na to. Ang Ang magdaghan mong sponsor. Ayaw daghana. Duha laki, duha babae para sakto ang kaon. Bongga. Bongga. Very good. Yeah, mao na to. Mao to. Shout out dahil sa chikaan nga ato gikasal. Ato dito, itulyokan. Ito yung kan, putsukan. Oo, Shout out sa akong amigo, akatong nga, si Jan. Silang Jikoy, silang Marco. Okay. Ano pa yung mga masuryanan? ang akong kaistorya, maura na, blessing sa magkiayon. Okay. Aron ang anak, pagkarga sa insurance. Very good!